Kung sa kadiad lang. Pag tinido dong, balihan na dong. Sure? Oh. Tinidor, lain si Kegdi. Saan na sila eh? Oh, ya jumil eh. Kuy, dalian na dong, pagod na na. So, nag-gathering mi karon diri sa amoang car wash kay kuan nang may tabo niya ni wa mi kabantay nga 3 years na di mi sa amoang car wash mga guys. So 3 years na ta. So mag salo-salo mi gamay diri ah. Money is coming. Man is coming. Ayaw jud kuno pirmi ana kang away kay kwarta kay ang kwarta magpalayo sa jud na. So always money is coming. Alagwa na kay kwarta disbursa pero money is coming yun na siya. Money is coming pero uy nga to ganahan ka bi nga re. So muna siya. My tips. Bye.